Hi guys, maadjong hapon. Hapon na dyan, wadyo ko. Hapon na wadyo ko ka-vlog. Dyan po ko'y tarang tug, manang mata nagwa na. Ano ko kasabot. Gilan ta napos dalton. Jagi kan Miss Ubay, nagpa-laboratory mi. Urinalysis ra nahimo dadto kay. Wa man sila dengue test, jagi request man og dengue test kay. Bago pa ba dyan sa gilantan. Duha pa man siguro kasi mana. Basig kuan ba? Unsa dana. So mag dengue test o kanang CBC. Ja, nangita mi nahutdan man gud sa 2 milyo. Wa po dito sa Alima Grace, mana nangita miglain ja. Mamutag naging sundo nga na kuno si Rabulyones or Carmen. Kay deo man kay ug madto mighag na or Valencia. Mahurot amang oras kay hapon naman. Ja gusto ko ma-test din karong adlaw ba para di na may maghuwat pagdugay. Ja agi jahang urinalysis na po UTI gamay. Dadi man mo resita ag kananay pidya og way kanang proper jud nga kuan ba kanang laboratories kay delikado magud po ning bata og jamaan rag resita og antibiotic. Maghuwat ko nila undoy kay na nagpasaka ko og mga gamit dari. Natug si jagi kapoy. Uy kadyo sige balik-balikan na ilanag. Ta. Kisa may mag Madyo gani ka na stiri imbes kay manglakaw meron mo agi nila mi madadyo. putahan. Wala si Ruda mauli na. Patagay lang mo undoy kwarta. Isahan Hindi, sweldo. laka na putahan daan. Nagawa sa sa. Inas undoy nga patagaan si Ruda sa isang sweldo kay sabado man sweldo mo sa Daan ko. Moron gatas. Mo gidagahang tambaw. Mo ka rin. Mo na antibiotic, nag-antibiotic po ko kay handang ganing balik na pud sabay-sabay na nun pag anong Uri. problema mo palitan. Sige na. Ano ni? Ato sa alam ka sa tubangan. Daghan may gamit. Nagul po rin. Musakay na ka. Di pa ka mo napag-chat. Pagdali kay alas 4 ra taman. Alas 4 ra. Ja alas 2, hapit na alas 3. Ikaw, Asa man to? si Rabulyones. Ining ko ang manha mi karon mamrata mi. Ja alas 4 mi Nagpaila mag-post. sa karong. Wa, Nagpaila pa ka. wa ko nagpaila kay nagdali-dali na ko. Sige, nagpaila. Sige na. Alas 4. Pangipasa si Roda, mugawa siya kaya ala ka nagbay. Haraman si Ja. Sweldoin na daw, dajon kay rong makauli. Kuan lagi, sweldo na. Ah. Kay alas 3 na hapit. Nana yung kambal? Nana pero dati ko calcium kay murag lain ako nga tiil huway. Wa mo jud koy pahuway kay eksida tundi man gadjud dalton jud mo pabutang. Di pud siya magpagunit og lain. Agi hilanat mo gud ganina 38.9 na pud ginang buntag dito sa kananay clinic. Wala lang may moadto sa kanang ijahang pidya jud ba. Kay ladyo man dyan na may pidya nag-duty karon sa Alicia Mercado. Mo to nga dito na lang man jud mi kay nagdali na lagi mi kay. Tinga ako kay ning init na mapagkalit. Nahadlik naman ko kay ibo kang magsuka lagi, nagsuka na pagkaduha daghan, mahaglik kong suka ni. So dali ni ja, madyo lang magmakaabot mo. Kalimot po ko paila ba dali mo ko tawag, madyo pa nagpaila ko kay. Wala na kakutsaran. Oh, Kaya ning mag tunaw sa kuan do ba ta og silpon. gani pud lubat to. Ugay og porbang. Lubat pud ko power bank. Ni wag tunaw ba. Madyo gani kana stiri kay wa pa stiri magkamuli sa gud. Wa ko inis. Tatanda-takan sa gitak abot. Si Rabulyon, dugra mo siguro si Rabulyon, unahan na hospital. Balibara lang sila. Day, awdang. Atul mo kas una kan ka matiit ya. Matruan. Mana matang mo sa tuko na. Gana milk. Madong buntag ninyo diya pasensya na gatumunga kasi may mga ilis kay ngano gabian mi ulit na migikan sa Rabulyones kay dito malagi mi nagpa kanang laboratory kay bon magajud mo nga ako mura na magpugpog pamilyas Alima Grace ang saan ta man ginahutdan man sila sa ilahang mga gamit kay grabe ko nung usuhag dingge dito sa Ubay pati ospital wa mga klinik dito sa Ubay klinik ba di ay magpalabo ang mga laboratory dito sa Ubay wa daga din nabilin ko nung pangdinggi mo tong niya namin tawag ko sa igsuon dito ko ang muwang nga jud tabang dito sa Valencia nga naaba dito naan sa karang lajo man ja mating gadyaning ting bitay mas lusong inilagin panahon nga moabot dali bitong kanang hapit na bitong moabot ang sweldo wa jud ko patay umato tag Valencia grabing daghanan na tag gasto kay gasolina pa so mato ni ko pangitag paagi dito si Undo kay nakakita magpaagi dito sa Rabulyones daghang salamat ka adto ni Agaw datahan sa kato nga ni Chadoy Agaw chichi datahan daghang salamat kay si Jamay ga-refer na mo ditong
medical clinic ug laboratory sa Sirabulyones nga wa ko magdahom nga Sirabulyones na ade nga na. Kaya tong may bawag Sirabulyones kana ra mag-aranda ka kaadyo nga nagtaw nagbarog na nga nang usahay Santa Claus siya. Usahay lahi-lahi gid ang porma kanang tawo nang dako nagbarog sa kalsada. Ay, mag-graduate. Usahay mo graduate pud siya magtuga. Mga na yung magsikat sa Sirabulyones ka nang mula ba ito kung naarda kang tao na magsab-kasab nga na sa plane. So ako mag-expect. So karon guys na naghang energy level ning balik na kay daghan ka salamat sa Ginoo kay ampo jud to sabdan ng Lord si Dalton ta negative si Dalton kay wa po ko si Dalton kakitag na paaka naglamok paaka na nagumigas kay gidahang mga biskwit bisag asa ni pang sup-sup da di na ko makakita. Gilabay naman tong ang papagwapa na to. Ana wala gilabay na. To ah. Kaya bakit igit sana lagi ang papagwapa to ah? Kuwatong doy sa ingan sa medical laboratory doy nakalimot ko doy. Good shepherd. Ay, Good Shepherd Medical Laboratory diha sa Sirabulyones daghan kadtong salamat kay wala jud minakadung ug ladyo. Salamat kaadyo kay kanang arang ka okay jud kaadyo makaingon po ko guys nga maadyo po dito jud. Maadyo po ilahang mga kanang sa tawag dana midtik man siguro na no. Midtik no. Kay si Dalton, wa mas Dalton sakit eh. Nihilak ras diya kay nakulbaan kay gipangpulgan man kay pulgan man kay anjag mo ingana. Asa na matuslok aguan. Nang lusot na lagi mga brabagol. Asa man dyan matuslok ag dahom. So pagtusok lagi ingana guys. Sus, nakaingan na ko la. O si Dalton sakit is pagtusok kay wa man sa mo. Utong kay mag-immunize na siya. Ato sa center, nagtusok na na. Utong maninga na agato nihilak ras siya kay gipulgan kay pagumang bisang nagtusok pa ingana kay nga, barag baka kitainhan kay bawa matagang sa ikwan sa tang anak. So mga nga, salamat ko ni ma'am. Nakalimot mo ko nga ni ma'am pangutana. Basta kay walain na may medtik dadto sa Good Shepherd. Dagang salamat ka, Jo. Nja. Dali raman to uro nagilaan kuan guys. Labi na sa mga diong malungsod. Ito sa mga taga-Pilar, mga taga-Carmen. Yung mga diong malungsod ba? Nga, nangita og mga pang-laboratory. Kompleto sila. Napot sila doktor. Uy! So, dagang salamat kaadyo ma'am. Thank you kaadyo sa pag-asikaso naman dito nga. Dali rami. Nag-negative ang result. Salamat sa Ginoo. Diyan, nagkiyat na. Laki na nga. Oh, si hi sa lada. Hi. Hi guys. Okay na ko guys. Adyo sa. Magkaanpas na na yun. Nag-decide. Tapos ang dito ka. Nag-decide naman dyan may nga. Pwedeng giti si Jakay. 37 raman to pagagabi. Ning saka man dyan. Taman man dyan. Taasa man dyan. So nakabantay ko ni Jada, dali ra mo sa kagid sa ilanat kay arang init tagid sa mga singit tambok ba sa daghay good. Mao na nakayon ako. Kay des ni Agi katong gilantan pud si Ja. Taas ka jud ang ilanat ba? Pero okay naman si Ja. Pero tungod siguro jang mga bluetooth ba kasi undoy kanis undoy pud grabe init po ni kadjug lawas naman si tawo nga init jud og lawas. Mao to nagpasalamat ko sa Ginoo kay negative pero naa si Ja UTI gamay ra mo gid sang UTI Ginoon. Nagduda ko guys ang nahitabo dadto kay before to si Ja na nga to nalibang. First time dyan sa tibok kinabuhi, nga hugasan siya sa gripo, dyan kunot, o dyan buto. Dyan kaya makarealize ko, agripo na, ikan sa atabay, dyan aram na bitong kadag, na bitong glass, nagasad siya nga mga tubig. So, maoso siguro ito nakaangin nga, si Dalton, nakakuha na siguro hugaw na ito ba? Hugaw lagi ang tubig na rin, hindi ko nga hugaw na kaya ano. Ano bitong tilok-tilok na. So, nanajip-tajip na ito, mga hugaw na rin. Gaban siguro, para mga libang sa kalibunan, siguro na. So mga namang tubig dira di na ko sa higan nagabuhi pang kuan diri mga pangsapaw-sapaw na mineral lang doble na gasto murag mga dato harang ka pilingon. So ngano na kaldero dari. Mo tanan kung ngano na kaldero sa mga tabangan pero may natural kay nagbukat pud diri sudan. Nagluto mas undoy og inan-unan nga. So arang kaluoy galunggong kay ngano mo may nilabay diri ja. Madyo nakapang asikaso pa mi gahapon grabe nang pakawlakaw gani mi gahapon way mga ilis nang di mahaw pang bugan. Si undoy ni mahaw pang buto. Wala ka wala ganyan nga magpahon na pagpagpagwapa pamut-humot na naging mong bata arata sa gilanat dito ka dyan lini sa tama na nga pinahanglan tamang gadyan na nga dali-dali ka nga magpadugay-dugay pa ka Salah komen mo. karon si Dalton na pasalamat ko mabito ning balik nagang energy level kay si Dalton na ulian na gabi gilantang gamay ag ija pang mga ngipon grabe pang mga hubaga ag jagong naong gisamot ka magmug nga dyan ka nang hubag dyan pero dari nakatipak na mao po na dyan grabing ka estrikto. Irritable siya kay sakit ba dyan ang may bagang nubag sakitan. Tapos nubag. Sila pa ba nga wa pa yung mga nahot sa kalibutan. Mahotan ninyo. Nang labaw na lagi ang brabagul. Uy ginuko di ba di ang brabagul siguro ang nasuot nga ramang makagay mo siguro ni Dang.
Pasensya naman na ang brabagul. Ala, Ang brabagul rabito po na, wabito po nagsanggat, o sanggato, yung brabagul mo na, wabito po anong lantoy-lantoy. Kaya kanang isa nila, naglatlat na lang bininat ni Dalton. Di man nilatlat sa una, na nalatlat, kaya kanang maghuot lagi sa bignaton, malamang po nga na. So anyway mga kagahi, salamat sa Diyohang suporta kay ba ko na yung mga kagahi na rin mag-ampo po para sa among ang kaamaaduhan. Salamat sa inyo pag-ampo. Kaya naman po na ni mga ning wish og bad na mo. Nga mo? Na. Bito. Why? Gahom sa kanuway yung manaog. Kay, lupig yun na sa gahom sa Ginoo. So harang ang pampagwapa nga yung ibuntaw. Dahil ko pampagwapa guys ya. Marag balik ko na ni pagpagwapa dia. Gikan ni si Jani beauty glow ba idugaran gi pada murag duhang buwan na nila ni tambak na rin. Bye kay bo na di mo gid mapansin kay naman jud nga problema nang abot na murong mga buwan na. Sunod man sa dalton sige man sa dalton ka. Kanang sakit. So maho ka ninyo. Ning pamaho na mo dai among bigas na rin pagod. Hoy! Katawa mo lagi na. Kaya nga kag pakanan kag pamahaw nga naman ka. Na okay na dyan energy ni dyan balik na mo na energy po sinaning balik bisag wa pay tuog. Kita niyo sang nawa jud ko tuog na. Mura mo ko rin gikan na nisko. Wa man gay tay disko. Si Tiri no kay na may lina dat naging gabi dito sa Kayakay. Kamusta bay ni dang? Dabi ning gudyo nimo. Ha? Basing nabuwag ka. Uwawan ta atong mga lahi na kinahanglan mo actin gani mo bayle ha? Mga baji. Mamayli gani mo kinahanglan di mo mabuwad. Oo, raman sa inyong pamilya. Mamayli kinahanglan. Wa pa gani kalingkod to nang birang na pus lang laki. Kaya nang ko na sa una, kakita ko bayle sa una. Sila Tiri mamayli man na sila. Sa akong mura ko magwang ni Tiri pero manghud in taon ko. Adyo mo pag-ingana. Kay kini mo gusto Tiri pinangga man dyan. Namura man dyan po nag-ahang manghud. Bisa ako magwang kay sunod ram gud ni. Ano man mo siya diyan pagpanghuot. Sa kay manghuot sa kuno rin nga nagdyan inahan oh. Kani dyan ra. O tanawan ning kurapit na. Answer to. Og mamayli mo. Adyo po mo pa. Kuan, adyo po mo paghiso og daghang lubi kay manimo mong ladang. Na katawan mo ladon. Napo iban mamayli ag mura na gadyag. Sus, grabe na gadyag sinawa. Palabian pag hisog lubi. Ano hisog lubi kay ni mao mong lana ing nandun mas mamayli hay og uy, dako gininig kalubihan. So, mga antanin jud mo sorry galunggong ra gud in taon. Sa ta man nga gikan pa miss ka lakaw-lakaw wa mi kasi kaso kalutumado na laman ni tambos pa nag-uok. Kisa ba pud mo reklamo og inga na og grabing kutasan naman pud reklamo pa ka ang kutas na. Nadang, ampo edang. Kita laban. Sa. Dito ta pa po nila bro pamayli active. Laburo pa na may lira mas kaya kahit nas naging gabi eh. Hindi kita gaan ka sildo. Oo, ganun sila. sa una to, wanang gulwag, bukti. Ura kaghalin, bukti. Halin. Mahalin na po. Halin sa mga basi ka. Di. Dosin ko. Dakag kita, lain na po ng halin mo rin gibaligja. Ang nabako rin gatas doy, marang hangba kong gipa. Timpla ni mo. Hoy, nagkaan mo kang charger. Hoy. Ayan. So, dara tayo. Pakuha na sa tayo, kaya hajang-hajang ang dari. Parang nga na yung milk kayo, ano man na. Dako. Gato katatay ka. Kaya maitsin na na. Sumukaan sa ko, marato, nag-update ra ko ninyo guys. Awa ko mga sabahan, nalipay ra ko. Kaya pa, malipay ko nga, manggawas na yung mga words ang baba nga sa ang kalipay nga si Dalton nag-negative sa dinggi. Salamat sa Ginoo. Salamat sa mga ning ampo kay powerful jud ang prayer. Kay, murag na sa gunsula na jagilanat, depos ni Agi ba? Basin og, gana na sumpay panas ni Agi, nga na pero lahi na depo na nga infection. Ano ba da po diyan? Wa ko nag-ampo na dito na mo kugungit. Ampo sa kredit.